Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Ito na! Ito na ang tawanan! Ang tropang Uberkwela! Umaariba! More sa umaga! More! I want more sa umaga! My only radio! Up to more sa umaga! More! I want more sa umaga! My only radio! Up, more sa umaga! More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! More! This is MOR 91.9. Basta MOR! Suy Good morning! Maganda at mga gwapo po ang kasama nyo. Wow! Alas 7:27 sa itong oras mga mix on a Tuesday morning na medyo landong-landong, medyo gloomy. Pero kabala ka kay kami ang magpahayag sa inyong Tuesday mga mix. Magkarawag pang pag-good vibe! Walay lain kay kauban na ninyo ang mga Tres Hilas de Garboso. Kami ang mga hilas na Garboso pa! Garboso pa! Hilas na Garboso pa! Holiday na holiday! Anyway, mga migs, kasama nyo na syempre ang inyong chubby, sexy, beautiful, pinaka-feeling nga mega. Ang tamo mo sa picture sa video sa TV pero sexy yun sa personal. Moira De La Torre ng MOR. Maria Feeling Yara. Hey, Macarena. Hey, put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell them give me 1 minute. Hey, Macarena. kasama niyo rin ang pinakaswabe ng bangin. Bangin? Parang ligid mo rin ba? Ang pinakahinlo og agi chicks tirada gyapon mga pre. My name is Rico Suabe. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta. Dadaling ko hanggang mamatay. Di na pwede lumiko. Tawa ng Hilas King, Brother Bernie Bidong. Today is February 25. Holiday po ngayon. Okay, bye. Saan ang holiday? Sana all na ay holiday. Run this mother, you say. At dahil Tuesday po ngayon, makasama natin ang English Genius ng bayan. Ang dili ka na anog angkas. Lito English. Good morning sa inyo. My munta, good morning both of us and both of you. And to all the people of Misamis Oriental, I will say good morning everyone. Sa tanan mga angkas driver, sa iyong message. To all the drivers, angkas na nabal-habal, good morning. Thank you for safe your riding. Safe. Safe riding. Good morning sa tanan.
Grabe ang trending gikaron may gala ang hearing sa Senado sa franchise. Busa di na to istoryahan karon. Murag teleserye. So muna. Kaya muna binabati muna namin ang mga lahat ng mga maming holiday man tana karon pero tungod kay ang ilang body clock na anad nagkadlawon nakamata gihapon bisag way klase. Good morning nga nagluto og breakfast karon. Sarap naman. Charap-charap. Morning. Ay, ako din naman dyan. Shout out sa mga estudyante ng mga tulog pa karon kay lami kay ang pamati kay holiday. Kamu na! Oo na! Di man, si Sante, siya ganing panahon na, di man tagal na nugalidi. Ang trabahante ra may excited nugalidi. Tama. Okay, mga paway, pero ang estudyante, labi nag-college, high school, di na ganahan, oy. Baliw na lang walay nato. allowance. Di magkita sa uyab. Sa mga estudyante na lang nga bisag holiday mo at gyapong school. Sa'yo gyapon ni Mata. Nangayo gyapon og balon. Oy, abusar. Kay na daw project. May buntag gihapon sa mga trabahante nga misipag walay trabaho mo trabaho gihapon. Wow. Hardworking. Para makaikyas lang trabaho sa balay. Wow. Mo naging nga hardworking. Hardworking. Gahi pa trabaho. Nga po yung mga service-oriented na mga trabahante. Ayaw mo trabaho kung na-service. At least na. Greetings Lito sa mga nanay. Hey, good morning na ko sa mga inahan karon nga bisan pa to duay klase pero sayo gyapon naglutog pumahaw. Mo ko nang gisulti ganina. Maday gyapon na. Yotro lang nimo ba? Kirikol naman good. Ay papa lang mo mga papa lang. Good morning na ko sa mga papa nga nasayop karon naghatag og balon kay abin lang na klase. Naanad ba na? Gibawi sorry obri klase. Ay bawi ay. Kabalo ba mo anong holiday karon? Kabalo ba kalito anong holiday? It's a people. Fifol Flower. Fifol Flower. Puro F din na. Kabalo ka sa nang EDSA People Power. Katundalan lagi nga na yung mga tao. Isa man. Las Manila. Ugma pod Ash Wednesday. So good na sa Lenten season. Kung magpakalit galing ka, pasabot na, fasting na ka, o mag-repent na ka sa imong sala. Muna si Lito, di na magpa-Ash Wednesday. Kung magpa-badlit ka, dili na ka mukaon, mag-fasting. Fasting. Dabing na ibatanon mo abot, fasting. Tanaw tong amigo karon okay ga, taas daw yung Rick, sakit ng tuhod. Oy. Kumangir ka, duda ko. Sa bagay, mag-fasting ka kung nagdali. Pero kung naghinay ra ka, slowing. Tama. So bukas na po ang so good sa Ash Wednesday pag kanang abo just in case wala mo kabalong gala. Tong seminarista pa ko. Di ay? Pidugan gito siya na agian. Itong wala pa na. Katong mga lokay na inyong gipalit ni aging tuig. Itong mga lokay ba, bibitas lokay. Di ba ang uban, pamutang man na sa binta. Dili maguna dapat yun diha. Every year, puli-pulihan yun na. Manang uban na, 25 years na lang. Dili na panguntra sa aswang? Dili na pa. Kanang, for example, katong last year yung gipalit sa bindita sa lokay. Kuwaon ninyo na, muna yung sunugon. Muna yung may imong abo. Muna yung imong krosagtang. Dili na yung kayo magbuhat, lag-abo ibutang. Dili, oy. Ang abo na, munang katong mga lokay nga last year. So, munang sunugo na siya. Munang ash, munang ibutang dayon si mong agtang. Meaning to say, kanang inyong mga gipamutang de sa balay ninyo, nanubra nagpila katuig, nagpahalata lang yun mo. Nga, update sa duway simba-simba. Every year, pulihan yun na. So, kanang mga karaan, di pangwaan na ninyo na, sunugan na ninyo na. Abog na siya, yung abo. So, pulihan na po na siya bago, ha? Bantay lang yun mo, ha? So, si Papa Jesus, sana. So, muna, tapos nga nung abo, kay gikan ta sa abo, mubalik ta pagka-abo. Ashes to ashes. Muna sa may gala. So, kung na imong kadato, di na mahimong abo mo. Kaya mabili na. Sa kabalo na mo, muna sa mong lesson tong seminarista pa ko may gala. Wow. Sawa pa na sapon. Sawa pa na sapon, ang halad ba nga nahurot?
Unsay gichika niyo ganina, brother? Ay, gatong, syempre, trending kayo, walang teleserye, franchise renewal. Hearing sa Senado. Baka proud ba si Bossing ba yung pasabahan na? Si Bossing. Katigbak? Si Katigbak. Carlo. Sir Carlo Katigbak. Ako i-share tong link kung basiwa mo kaila. Kisam na si Carlo Katigbak. Taga Zone 4 Kugman na siya. Oh, District 2 day siya sa Cagayan. Mo ba? Ako nang i-share niyang link. Ako ibutang si Emor Cagayan de Oro para makaila mo kinsa siya may gala. Yo. Grabe, In fairness, bro, maka-proud atong president. Ay, Very humble. kagahapon, Kalma. kalmado. Ang tingog. Kalma. Ang nong. Burag itoy. Nga nang wagi sala nga itoy. Ayan. cute. Humble na humble. Tapos yummy. Kanawa ko kabantayan, ha? Yummy. Yummy. Lamion ang atong presidente may gala. Maka-proud. In Kaya pala, ano sila daw, the newest OPA lagi daw. Oh. Yeah, bantog na mga... Kalma, alam. Tapos, mo istorya, klaro kayo. Word per word. Sentence per sentence. Sabi mga netizens nag-react, no? Ay, grabe. Heart. Oh, at least, wag yun kayo makalibak sa atong presidente. Masilas pagod ta. And young. And young. Very Yeah. young. Oh, tala ako nag-search may gala. Kay mo man siya. Oh, grabe oh. Oh. Wala pa man. Wala pa. Nadi kay data? Carlo Joaquin Tadeo Lopez Katigbak. So Lopez na igapon siya. Pero kitawag na siya CLK. CLK. Oh. Carlo Lopez. Sa ni-graduate siya high school from Xavier. Sa San Juan. Dili sa Cagayan. Nice. Xavier School in San Juan and earn a degree. Huh? Degree bird. Oh. Dili. Degree sa college. In Management Engineering from Ateneo de Manila University in 1991. Katigbak started his career in 1992 as a financial analyst for First Pacific Capital Corporation. Kaso na gida. Pila edad niya na, katong time. Pila? 21 years old pa lang siya. My God. Financial. Kaning 21, Analyst. brad. Wala pa gamauy pa tani sa night cafe ani nga time. Mo pa'y pagsugod na pag DJ. Pa-cute-cute pa tani sa night cafe. Sigpan-chik, bisag way kwarta. 2 years later, Katigbak would bear his adroitness. Mo lang. Sa'yo pasabot na ng adroitness. Saan ang adroitness, Lito? You know what's adroitness? Adroitness? Kanang sakit sa mga joints sa tiil, no? Muna, no? Yeah, wala yung mga Adroitness. Kanang mga arthritis, sakit-sakit. mga arthritis. Arthritis din na din. At corporate management when he moved to Sky Cable Corporation. Katigbak would cement... gapang simento day siya. Lahi mong good na siguro. Would cement his reputation as one of the country's top corporate managers by making Sky among the most profitable media companies in the Philippines. Wow. Sky Cable. Ganaan siya bulan. Uy, nakabutang. Yun. In 1999, kanila nga na part, Kana. when Katigbak was 28 years old, he moved to ABS-CBN and was assigned as a Herculean task. Nasad taning Herculean. Kanang dagko kag lawas ba? Masculine man. Sorry. Build ABS-CBN's online business and make it the country's leading digital media corporation on the internet. Digital. Every time asa sa ibutang mukulba gid may gal. So mura to kay bye. Wala friends of Hilas King? He's the tito of Hilas King. Wow! Siya pa yun ang tito, ha? As head of the ABS-CBN's internet platform from 1999 to 2004, Katigbak paved. Saan po ganing ang magbayad? Light, ha? Paid to. The digitalization of ABS-CBN's content. Once he was able to make the internet a highly profitable platform for the corporation, he was assigned to helm Sky Cable, with ABS-CBN bought in 2004. So, Englishman, so wag kita nakasabot may gala. So, sa lakto na pag-istorya, in December 2015, ABS-CBN Corporation announced a big shift in its leadership. The corporation's president and CEO, Charo Santos Concho, would be retiring from her post and would be replaced by Carlo Katigbak. Yun, no? Katong January 2016 na rin. Si Katigbak is a cousin of ABS-CBN Chairman Emeritus Gabby Lopez. Cousin. Kagor na igapon ng gala. Nasa dugo talaga. So muna nakalami, mag-igagog yung mga big time.
Bakon di kaya po na no kanang kung na kay relatives na big time, kuan kaya po na siya kanang si tawagan ni kanang advantage kaya po na. Advantage ba ni nga natin kauban sa trabaho ng anak sa konsyel? Advantage ka ni? Sana all. O disadvantage. Advantage kay. O disadvantage ni. Advantage daw kay mato mag-city hall kay di na kamulig niya daw. Uy, Napray linya dia. kauban mi ni Maria. Sa may linya na, linyaan dia. Dagan niya. Na din. So imong pangutana Brad, unsay gamit na pang kuan sa skin ni Carlo Dili, Katimbak? mao. Dili. Pinakaganahan nga or pinakaganahan nimo sa imong boss. Uy, gwapo nga pangutana. Ay, gira. Gwapo gud ang nangutana. Kamo may bro sayop kung inyo. Ganahan ba mo sa inyong boss? Mo na dapat ang pangutana dito. Mo na pinaka-awkward na question karubuntaga sa inyo ha. Di man. Wala yun. Mo na pinaka-awkward o pinaka-plastic din ninyo nga tubag Ganahan karubuntaga. kay Ay, lain kay muna mo pananaw sa Brother Burns. Nani mo guma Maria. Actually ilang tubag ka ganina nagikusus na maginisamot na no eh. Manghatag og kwarta, mangbibag kwarta. Ada Christmas party ka. Muna lang ito ba? Di may laman mo yung mong mga subordinate nga di ganahan sa mo. Ano man? Kanang mang-invite ka. Di man. Timing yun na silang family outing. Ay! Kanang matagkon, grabe gini guys. Ala. Ano may nga na ba? Di lang, at least di lang kay Derek ka. Run this mother, you say. Sila makasabot man sa bagay kinsa raman sadta. Dalaga man gud. Kinsa raman sadta gol. Kasi wala sila. Kasi mong nagbigatong yun eh. Kana atong kuan, atong security guard di gatong nga. Si Lady Guard. May perminti outing sa nasa. Si Lady Guard pa. Sa una layo kong balay taga Bugo. Mo di man nung akong kay layo man. Mo di makasabot na ko kay layo biya pod. Oh, gasolina Tamo gasto. mura na imong gasto kaon na mo Jollibee. Kung ka naman din, nagpadool na tagamay, mangyapon. TikTok. Kanigit si Lady Gardo. So, di na nato natubagon ng pangutana rin. Dili lalim mga isa, matod pa ni Spider-Man ba to? With great power comes with great responsibility. Ang problema for being a boss, maglibog ka kung naisay boss nga grabe ka pakisama. Sa sobrang pakisama, bisang mag-inom, ubanon. Uban ta diri, bisang mamahi, ubanon ka. Uy. Nate kailay nga na. Ay, dagan ko kailan na sa una. Nate kailay nga na nga Sa busing. una. Nate nga na nga mga busing. Oh, tama. Sobrang ka friendly, halos iyang bisyo, mabisyo na nimo. Ha? Kung hilig siya manok, kung hilig ka manok, mamay siya, madamay ka, mamaysag ka. Kung siya gubog-gubog, madamay siya ka, magubog-gubog. May gani ko nadamay kay. So, para sa imo, murag, okay kay ni nga boss, ha? Kay, kuan. Sabay. Pero, wala ka bantay, ang imo pong dagan, pating sa imong karir, bro, asa mo kita padulungan ni, naingana. Usahay, wala sa po ko, sobrang ka-amigo, ang usahay inyong department, wala natutyo na. Kay sobrang amigo, ay na. Perminti lang chill, namin yan ba? Chill Kaya lang. mong manager, chill ra kayo. Pati yung department, na chill ra po. Di maabot ang kota na. Here comes Waluso na po yung mga stricto yung kayo. Yun. Yung magkurog-kurog yung mong tuhod. Kanang i-push yung ka, kanang bisag kabalo ka, di mo siya ni makaya. Kaya ni mo na! Kanang halos ipaiswag yun ang bukid. Boss, di na maiswag ang bukid. Maiswag na! Kaya na to na, guys. Ikaw pa! Na yung ana, bro, halos magkahilak-hilak na ka. Ano yung anime? Pero sahay, ang imong department, grabe. Abot o kuta-kuta. Yun. Guwapo ang performance. Tama. Di po kay stricto ang boss. Na-pressure. Oo, na-pressure. Di mo nang usahay, di ka kabalo. Sa paging perfect formula sa kabosing. Mo na yung mga pangutana. For you, Lito, what's the best, Boss. na nasa na yung buhok na pinatunga may galit? Wala man may ka-experience nga na boss nga di maayo sa mo. Di ka kasunod sa git yun. Naipanghulga may. But seriously, para ba sa'yo mo, laylay man tagwanggon, laylay. Like ako, gusto yung ko gana. Actually, kakaganahan yung ko ng
boss na kanang okay ro kasaban ko kay tungod kay kuan ko, but para mahimo kong better person. Ako ganang yung sa tinuod ayoko ng boss na medyo sobrang ka-chill. No say masabay na nimo mura na, wala na bitaw gap. Pag sometimes man good, pag sobra na kayo ka mura og close na kayo anay gap, so ang tendency murag di na ko niya directly makasabaan, malimta na ba. Okay man ang friendship na kuan pero murag lahi ra gyud tong lagid gyapon ay sa unsa mo ka cool sa pagabosing ninyo kuan napag yun ng burag line diha in between nagyapon ay gap nga still the boss and you still the lagi nagyapon linya kay and you cannot go beyond. Oo. So ako gusto kay kuan ang medyo stricto nga burag pugaon ko kay burag magawas ang imong pag di ba pag kita ma-pressure di ba manggawas din natong mga pagka creative. Pag na deadline di ba manggawas din natong pagkakuan nga grabe gi kayo kiati kayo. Kay kung say chill na kayo wala relax na. Ako okay ra ko pag medyo stricto. So back to you Lito. What kind of boss is for you is a perfect boss? For me, kaya busing for being a perfect. Kaya bitong masayop ka, niya badlungon ka nga di na maayo. Tapos kanang busing nga mutudlo sa maayo ni mong ugmaon. Naundangin na ginang pamay lagi. Ha? Okay ba lang yan na? O napay mo? Sa may nindot nga busing ka lang maingon nga, undangin lang pamay or naimangod na brad? Asa may nindot ana? Kanang busing nga mutudlo nga, di man na maayo. Ang pangutana, nituman ba ka siyang gisulti? Wala man po mi na istoryahan na Wala pa mi na istoryahan na nga undangin ang pagpamay kay wala man po mi na may. Mao galing. Kana non sample ra ginoon Liwat kini kasi mong bossing. Ganun lain kay kamutanaw rin ko. May pagka-briefing ha. Ari ko swabe, unsa day para sa imong perfect ano? Tada gina. Ano yung mga pinaka-awkward na mga pangutana mga igala? Sala kay ganun nga pangutana. Sala kay mo nang pangutana. Kitsa mo yung nagbuhat ani nga question. Sumukha ni nga pangutana. Pero in fairness ako, i-compare lugar na ako. Like itong bossing nga, mas ganahan pa ko istoryahon ko sa akong mali. Kaysa bitaw, madunggan na lang ako sa lain ang akong mali. Nga na, itabos ako sa una. Wala yung hugot tayo. Ayaw pandamay, Rico. Mas ganahan pa ko ang kapaminahon ko. Wow. Kaysa matud papalungan doon ang radyo kaya di siya ganahan sa ako. Uy! Grabe nga hugot. Saan ito pag-grow, di ba na? Hindi ka mo kapalungon, bisag kamulog dampa. Sama ko yung Rico sa background. Nitingog na. Jalan-jalan, palong sa to radyo. Hindi ako na malimtan na. Parang lain kayo, parang na si Rico sa likod. Ni-adlib ng galit. Ni-adlib ng galit na. Lami na kayo diyo. Uy, wala si Rico sa likod. Nagitigil sa gilid. Palong sa radyo ilain. Parang makawala sa kwan. Makawala sa gana na. Rico, sama ka, Rico. Parang nasa likod. Brother Burn. Kaputol sa momento. Brother Burn. Puro taga-live show. Gatan na sa liyo gana. Scorer ba? Sumalian na may gala. Hilak na. Ha? My God. Best boss for me is kanang... Ako ginoo. Ha? Wala, kanang straightforward. Open for communication. Makig-storya good. And that inspires. Kanang ma-inspired sit ka ba? Kanang gina-push ka. Kaya nang gina-pull ka, di ka gusto? Pwede pull. Push and pull, pwede ra. You know what's the meaning of that push and pull? Yep. What's the meaning of push and pull? Kaya bitaw na push up ka diyo, pull. Abli ka pultahan, tulo di abli. Post pull. Push. Pilay ni mo. Uy, si City pull. Pero mag-18 na mo karon nga bulan, pull na sa, push na sa. Uy, ako ra ba barangay captain ng Papa o pull na sa. Ano na siya ang push and pull. Abot si Rico. Diyan na
Ha? Sintot ko pa manimala sa ilang cooler kagabi ba? Di ko nila tubagon. Ay, sorry, litlayo kaya mo mga cellphone. Tawagan ako sila kay nga naman ginmingon. Slab lagi daw ka. Isnabiro mo daw kay ko nga. Sa tanang panahon, og maingon sila, lit, alis sa balay kay ako rin sa mo na. Nabdo ko nung ka. Ingay ko, Islam kay ko. Gusto kay ko, gitawag kay ko sa inyo ato, kay tubagon ko to. Tubago? Wala, nabdo ko nung ka naman sin ko itong gihungan. Ay, nalit. Na yung mga eyewitness. Depende mo na sa sitwasyon, guys. Siyempre, kung uban sa siyang asawa, di naman nagan. Ayaw mo. Kasi nasakay sa jeep ba na ang asawa? Lit. Wala na kigantos balay. Di na madungog. Chappy. Bao ka. Uy, Lito, banunta ka sa invite ka sa opening sa The Warehouse karong Friday. Where is our warehouse? Ito, Mas Corrales ba? Kailang kwan? Wow, special guest ka dito para kaway-kaway ka dito, ha? So, all the mga hubog dito ba? At least makita nilang amahan sa ilang kwan. Ang amahan o ang hari sa pamay. Ha? Yang po na yun mga iga. Hey, basta, good morning na ko diya sa mga kwan. Sinay Alubid, we gotta be there this coming March 18. Wala na din makwan? Wala na makancel? Wala na. March 18, I will be the Fista man na siya. Ayan. Kapag yun sa Pamalihi, karong May 2, grabe na. May 2. Uy, basta May, dagan nating, sad-sad na. April. So, if they want to invite you for sad-sad and gugmangyaha, PM. You PM me the Little English the taxi drivers. Ay, nakatawa na. Cool ba? Ito na ba ating letter for today? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upay akining dughan ko aron dili ako maskamak unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Lang itonan. Mayong adlaw kaninyo, Brother Bern, Maria Pilingera, Rico Suave, and Lito Inglesero. Good day to you, Brother Vern, Maria Pelingera, Rico Suave, and to you, Lito Inglesero. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Alberto. Just call me, my name is Alberto. Pizza na. Ay, ito. Ito'y S. Ayaw pagpadudungo kaya magpadalaw niya na sila. Baka naman.
MOR 32 anyos na ko ug hantod karon wapay uyab. I'm almost 32 years old but did not make a relationship. Ambot ba MOR nganong talawan gyud kayo ko sa mga babae? I don't know MOR. Why do you mean talawan? Why am I scared? I don't know MOR why I'm scared a kind of girl. Basta nagaling mga tubang kong babae, magkurog-kurog na rin ko. There's girls when atubangan. When I'm in front. When in front of girl MOR, there's a cold for me. My body shaking. Well, shaking the body because of cold. Gina, dapat ang cold. Gitog now. Gitog now. Mo nang MOR sa akong gitrabahoan karon. Nay usa ka babae nga sige paduding nako. But MOR, I have a workmate. There's always the girl will be turned around me. Flirting? Will be flirting for me. O sahay, ginakantsaw-kantsaw na mi duha MOR, pero igo lang ko mungisi. But there's a time, there's all my friend to, what do you mean kantsaw? There's what do you mean kantsaw, Maria? Say kantsaw daw, Maria. Bully? Tease. So all the workmate always be tease for me. MOR. Sa tinud-anay lang, di manggugugwapahan niya. MOR, that truly Edwin did not be a like of girl. Kaya sa tinud-anay lang, lain mo nga babae akong nagustuhan yun. The truly MOR, there's another girl like it. Og diri nagsugo ng akong gugmang giahak. This is the starting of Love Life. Ay, salamat yung paniud to nagyod. Share. Ha? Dila, yakar to dili. No, surani eh. Ay, surani mo, Brad. Dako makagtiyan, maglisog yung kagyan. Drama. Uy, pero share, tagsudan, Brad. Saan mo, hotdog mo, ha? Imo hotdog? Hotdog po na ko, ha? At least like brand. At least ako na cheese. Isagol-sagol na ito ng hotdog para burag rapol. I-mix na nato. I-mix na nato ni. Sige. Ay, mga anta. Asa ka ito nangaon silang kuwan ba? Mamrona ba? Dito to kilid. Pikas to to. Brad, nasa kilid. Sa kayo may ba dito to sa ila, Brad? Dol, Brad. Sabay to ta. Apis mga bayi. Siya pa kaya niyo. Brad, kana si Mamrona ba? Klaro gigina nga, atchop gigina si mo. Ako biyon to, bay, gusto na kita kumakawiyang, kay tiguang na bay. Kani may drama nga bagay sa ako. Dili ka na itong kabit-kabit? Di ko gana, di ko katisting. Kani, natural ra. Brad, si Mamrona ba, no? Klaro kay Brad, no? Klaro gibay nga kanong ganahan gigising. Brad, di ko ati. Kanang bis Mamrona, dugay na ba yung regular dari, Brad?
Di tinuod gina ba? Nakadawat na gunan siya og sing-sing, bracelet, kwintas. Ang sunod niya madawat naman, bakos na. Para lang sa kwarta. Dukin na siya nga regular. Dako na ng kwarta, Brad. Naminyo na siya. Oh, kabalo ba ka nga bago na nagkuwag balay sa Pueblo? Tinuod na ba? Brad, ang bana na kulang, Brad. Mao galing. Sige na eh. Isurtiya kayo ni mo. Ay, Brad, ako sa'yo mo, Brad. Barag pili na ba? Makita mo mo siliyok ni Kuan ba? Klaro kayo eh. Oh. Hindi ko ganahan na to. Kinsa ba tarong nga babae nga unahon og sulod ang pantalon ay ang panty. Oh. Isod na ganito. Klaro kayo mag-duty siya. Saan nga nagagawa siyang panty? Isod ka na brother. Bunga-bunga na siya, Brad. Brad, so Ikaw ka bitaw. ba, manhid gigay ka ba? Grabe na ginapapansin. Tay ko so ay na pagsusi-chusi. Ko ganahan Sa siya. imong edad nimo, Brad. Ay na pagsusi-chusi. Mao. Lain kay brother. Tinuod yan na. Tanaw rin siya maglakaw, Brad. Ipalakaw kasi magtalikod, Brad. Man. Maglakaw siya kay murag duha ka bukyang height, Brad. Ang yan? Height, 5'1", 5'2". Maglakaw, mabuang pikas na. Ay, bisa kay kadina. Sige, Brad. Mo man nga ito nagabalabal pa siya, na-dislocate ba na lupad. I-bring niya nga tubangan, ilupad sa dito. Munang na medyo na malabel. Sige, Brad. Pero hamis ka na ba? Uy, hamis ka na, Brad. Nak, Pilin ako, Brad. Ang balita, Brad, no boyfriend since birth na. Ha? Ikaw pag iunang makabuak sa kuwana na. Ala. Ikaw pa pimirong muli sa tahong na. sige, Brad. Ay, hindi mo gaganahan niya gin. Nako'y gaganahan din sa ito opisina, Brad. Ikaw pa rin makatilaw sa buwa, ana. Pero dili ko ganahan niya, Brad. Lain na kayo na. Lain mong gusto? Sige, gusto ni mo. Brad, wala may laing ko diri. At saka ka na mga batanon na to diri. Ay, sos. Of course. Ka na mga batanon, ikaw pa yung magastuan na. Niya kipa pang ganahan na. Oh, keep-up ang ganan niya. Mag-keep-up ka. Mag-kiangay, oy. Kana imong porma nimo hagibis man na, di man keep-up. Sa bayan na gunato sila ko dayo. Brad, ayan na, Brad. Ako si mo, Brad. Ang imong hunaw-naw ng pangasawa, Brad. Kanang pang future na. Tinuod gina ba? Hindi ka nang barang pa-cute-cute, ra. Paglisod na na, Brad. Hindi mo ganahan sa iyo. Sayang yapon, maguban-uman mo wala. Noon yun ba? Uy, kajulang, burog si Madam Nugna. Ma'am Rona! Oy! Oy, boy! Sama na mo diya! Ma'am, namin tadi, ma'am. Ay, ma'am! Oy, kanang... Wala may soft drinks? Alam, ma'am. Ay, wala lagi, ma'am. Ay mo ka malaka, tagaanta mong soft drinks. Magpakuha itong tawagon si Engine, magpakuha ito atites. Pag soft drinks mo, kaya sa mamutango, yung sudan... Ma'am, salamat kayo. O saan yung sudan hotdog raw ay lain? Lagi, ma'am. Tipid ba? Tipid. Tawagan to si Engine, si Alice, be, pakuha tong sudan ako dito. Labong nagkuha kong litson paksi, okay? Birthday man sa akong agaw. Ma'am, ay na, ma'am, eh. Oy, butang nyo, di rin ako sa mo taon mo. Ma'am, ayaw na, ma'am. Ay na, ma'am, kay maulaw, mi ma'am. Ayaw nagdugaya, ma'am. Alberto, samo kayo ka Alberto. Kanigi mo tawano, mga baga, kiniglip si mga tawano. Di, samo kayo Ayaw, mo. mga baga. Kano naman mo rin kaya ka, oy. Yara, mi ma'am, kay mahindiri ka di mi makita. Kuha na naman rin sa basura ni Diri. Ano dito mga naman tayo, kuha naman tayo pantry. Naman go'y multa go daw dito, ma'am. Wala, oy, buwang. Ay mo pagtuan ng istorya. Alberto, tinog di Alberto. Ano mo dira, mi ma'am? Alberto. Yes, ma'am. Ma'am, kung saan na mong sudan, ma'am, ah? Sige, ma'am. Asapin, ma'am. Hanapin, ma'am. Dito sa unahan. Uy, dito, mga bagag naong. Ay, lagi mo. Sige, pre. Sige, kuha sa naman, pre. Amo ba? Sumura ka ng hotdog, pre. 3 years na to si hotdog. Tamo pa itong kumpanya, tigbuhat ng hotdog. Sumura kayo. Ma'am, kuha lang, ma'am. Kung saan na mo, ma'am? Sumutuhan na, ma'am. Alberto. Yes, ma'am. Samo kayo ka na imong ma'am ba? Sige lang kag ingon ko sa mo, ayun ako tawagag ma'am. Pwede ra man godrona or kung gusto ka mas madali, babes. Lahi sad kay ma'am, moy magtahon magudta kay kuan biya ka mas kuan biya kasamo diri sa Alberto. Gisulod na po nimong polo shirt si mong manghon. Muraguot na po kayo. Wala laing mapalit gid ma'am. Kanira gid. Pamachogi kayo. Pero ano size si mong polo shirt? Medium. Ha? Medium. Karang lawasa, medium. Bro, Incredible Hulk. 3XL manggod na ako, Mau di ba na may bagong issue karon sa bagong uniform sa polo shirt? Bro, kuspaw naman na imuha. Wala lay ko natagaan, ma'am. Agoy, katawagan ko yun ng HR, ha? Ay naman, may maulaw. Ako nang kasapan ako ng head sa HR. Ay naman, maulaw. Ay, ako mo na yung head, ay. Kabalo ka, Alberto. Tindog dito account sa itong pantry ka. Maulaw talaga, ma'am. Sama pag mo, Alberto. Kabalo, ayaw lagi siging, ma'am. Tawagan ako, Rona ba? Rona, ma'am. Rona, babes. Halidi, count dito sa balin sa pangkuha na diha. Naghanig pa mo na yung newspaper.
Kaluoy ba ninyo diha lupi pa ninyo refugees? Maulog pa man, makita ta CCTV mo. Sige na, dito ta sa pantry. Sugod karon sa pantry na mo mga on, ha? Dili na mo diri. Ulog. Ay. Ma'am, nakuha na mo. Dili, dito lang mo. Laos na mo sa pantry. Dito lang ta mga on. Halina, Alberto. Yes, Alberto. Dali. Alberto. Ay, ma'am. Good morning. Good morning, ma'am. Sir, muna din ni ang gipadala ni Madam Rons. Mo ba? Mga bagong polo shirt, imuhang pants, imuhang safety shoes. Amo niya itong uniform rin? O guantes, o mask. Amang helmet, ani, ma'am. Mag helmet ba di? Boto hotdog na helmet. Muna naman sa kumpanya, require. Ay, siguro. Headdress siguro. Okay. Ay, ma'am. Salamat kaya niya. Mubi, giniya ang unang ipabuhat sa ako apag abot giniya sa office. Salamat kaya, ma'am. Sis? Nakakadali kaya abot. Nakagay siya masugo. Ikaw gid, sir. Ikaw gid ang dahilan ba sa iyahang good vibes kaayo everyday. Ha? Sukat nga naa ka. Unsa na siya. Malipayan gid kaayo siya. Sabay-sabay lang ko na siya, ma'am. Madunggan lang niya mo hangalan. Idadidara naman ko, ma'am. Sabay-sabayan naman na to. Dili man niya. Lahi magud sigim gud siya pangamusta sa imuha ko. Makakwas ka na eh. Tik-atik ko na iya. Sige gid siya tutok sa CCTV. Tik-atik ko na iya, ma'am. Ay, pero muna sir paperma lang dahil ko ani sir para receive ba. Yan, thank you. At ito na ko sir. Saan yan ako? So magagadali magay. Sige. Sorry. Sata. Hindi ko siya ba? Ay, ito. Nga naman. Ay, tuwad ka ng... Galisod ka nga drama, Brad? Sura ay. Ano taga-asa. Murag kamayong lagi ko sa mong dagway. Murag proyes yun mong dagway sa akong ex ba? Uy, grabe sana. Kato itong babae nga kapasakit sa ako. Ano bitaw kayo? Nakita ka mo rin ako kay lakon. Uy. Murag maugin siyang babae nga. Ang iring ako. Alberto. I remember the past few days in my life. Nakilak naman ni noon siya. Siya ang babae nga nakapahilak na ako. Hapit na ko naghikog. May gani kay gisakitan ko. Akong ipuwa sa PC. Hello. Sumuka. Pero mo tong time nga wanagid ko yung panahon nga may gugma. Pero karon nakita ta ka marag nabuhi siya ba nga. Siya may naghatag kinabuhi nga. Pwede na sad ko may gugma pag-usap. Pero lisod kayo, batanon pa manggod ka. Maulaw sad ko, pero kaanggid mo sa akong ex ug dagway. Wow. Pero pwede pa ko mangayog number nimo para umingawon ko sa akong mag-text lang ko sa mag-hi, ano ba? Pwede ba na? Pwede naman po si Louie gani kay karon no. Lagi, pero... Uy, una na 09. Kaya na number na rin. Na 0995 335 209. Salamat ha. Sige ka nang mag-text sa imo niyang gabi ka nang kahilakon ako mag-text sa imo. Pre! Yes, Brad. We pray.
Uy, nangaon naman, pre. Uy, patawag ka ni Juan, Ma'am Rona. Ha? Ganun daw. But lang yung murag mubo maging sayala to. Ubi, Biso ka kasagara mag-duty gina sa kadugay niya ning kumpanya ga evening gown gyud na sa mo duty. Pero karon Brad, gamay kang brad kita gyud Brad. Unsa? Napagi nakaburda siyang panty na wag gyud na mo tuyo Ha? No, nay nakabutang didto. Basig sobrang ganda ko. Alberto. Ha? Gisulat eh? Giburda niya yung imong Sa pangalan likod, siyang panty. gibutang, sa likod, Sa ato gibutang. man gyud mismo. Agi pa Abay sa bulak-bulak. Gipasimot. May bastos. Wala na may bulak-bulak. wala Albert. oy. May bastos. Nalay nakabutang Alberto. Wala yung ace na. Oh, nay point. Alberto, tapikas pizza. Promo na ito nila sa kwan. Merry Christmas. Libre pa. May bastos. Kasi hindi mapadalan ta diri. Pre. Ba, kapila na na, ha? Bikinemi. Ay kalimot pre ba? Pre. Wala, wa pa tayo sudaan. Samog gini mga tawa. Mo lang na painomdom lang. Brad, ano ba? Paminaw ra Wa may sudan. Ato mo squeeze ka na may bulalo dito. Pre, balo ka, pre. Na si Ma'am Rona, bay, butang yun ang pagkatao. Medyo strict taon lang na siya, pero trabaho naman na. Maulaw. Bay, ano na lang ha? Prese mo karon, imong motor, embargo na grabe na nagbatal. Mga 4 months na. Oh. Kana si Ma'am Rona, bay, makatabang na nimo, bay. Maulaw kayo na, Brad. Uy, so Hindi mo nunumbong. Brado? Way siguro bay, kasan na ni mong motor ba? Pulian nag-auto. Labog bito siya sa padulungan na siya driver. Naghuot na lang gol. Kabalo ka say wa say lingaw kay tulom niya sakyanan. Iibangga-bangga yung mga sakyanan. Wa say lingaw. May bastos. Maulaw kayo na, Brad. So, Ay napagulaw-ulaw di. yung ana lugar bilbil niya, mag-uyam, for example, mag-uyam eh. Maulaw kayo sa opisina eh. Di Pero bay, ayaw, sa trabaho, kuhan lang, relax Sawan, lang. tanilang siya, Brad. Ang imo di abay ba? Ikaw naka-30 na ka. Muna na nga panahon niya, ay nasi pamili. Ay, nakikana ni Ma'am. Hindi na makaya. Ni man iba na kay mga amigo ba nga mga kabusog timawa. Kamay na umugaling. May nalang ba matabang imi? Bay, kapoy na si Kao hatdog matagod to, bay. Sakay sa mas panahon, mga ayaw na mag-subdrin, mabagaglips. Iba sinalimot ka, kami binagbang sa J mo pasulod rin. Bay, sa mga bay, tabang. Ang ako sa diri, bay, kay kung madool ka ni Ma'am, bay, nanay chance nga ma-regular na ito diri, bay. Bay, lisod kaya mo kayo bay, casual na ito. May bastos. Pwede mong gano'n ma-regular sa agency. Dal, mangyapon eh. Lahiragit. May man dito. Nakitaw na, ay Ma'am! Mana na si Alberto, Ma'am, padulong na diya, Ma'am. Bay, dali na, alina mo diri. Tapos diri na mo sa pantry maniod to. Alberto, dali na ba? Ma'am, mana na di ma'am? padulong na mi diya, Ma'am. Magaglips. Sige na, ayun na si Kwan diya. Law, butas bulalo. Alberto, alisunod sa sagdi na mo makauban sa pantry dito sa office. Nako, ako rin diya, ma'am. Ali, dir takaon kay aircon diri. Miya, nga sudan, uy. Miya, oy, pre. Uy, Ayaw kusog. na, pre. Gabi mo usap ni Puntuano. Ali na, bali na rin. Gipa ako na lang kuhain. Microwave para Kasi sudan mo dito rin eh. Wala diri ka nang depende sa unsa inasi mo una-una mo gawas ani nga plato. May bastos. Kasi mo nasi mo una-una nga sudan nga lami. Gusto kong bulalo o humba. Oo na, bulalo humba na automatic. Kanang Kita rin diya, wala ka nang imbitar sa wala imong ko kauban diya. sa opisina. Sa gawasan na sila diya. Sagdilan na ang ilang gamit nga kutsara mga tools. Maulo, mas tanin mo eh. Alberto, Ma'am, ikaw ba di ko kabalo sa imo kung ulawon bagyo ka sa personal? Pero halos sabot naman siguro ka sa akong mga akong mga liyok-liyok sa imo, ha? ulawon, wid kay ko nga tao, ma'am. Mawala akong nabasahan, na pangini ka kakuan daw. Muna nga, dili, wid kay kong makikisosoryo ka ng mga Oo, galing. Samot na akong babae, ma'am. Alberto. Ma'am, ganun, ipaubos naman na nimo mo. Kuan mo, Alberto. Asa tong tubo na ako diribi? Gikatol eh. Magsayasayo ko sa tubo, Alberto. Gikatol eh, ma'am. Kanang medyo sa'yo magpagwakoy gana, maging anil lang ko magsayasayo. Ay lang pagka-distract sa kamulot, gusto na sayasayo ko. Ma'am, walang gana sa kaon, ma'am. Alberto. Yes, ma'am. Tanawan lang ko si Lady Guard. Uy, Alberto.
At sama. Ma'am, ikaw ko nagkaon. Alberto, kabalo ka, Alberto, ha? Nanabi ako balay, naimpas na na. Ha? 25 years man naman ito, pe. Ako rang giimpas og 2 weeks. Adag ko, rin magsuldo diri, ma'am. Ay, kabalo biya kang Gamay na lagi mo abot sa amo, ma'am. Ha? Gamay na. Ayaw kabala ka, ko'y bahalaan. Lagi, emergency siguro, eh. Ay, kabalo ka kung sa tulad anay lang, ha? Ako nakadiritsuin. Kabalo ka. Mayayag ka ba kung, for example, magkadayon ta? Ang akong balay dool sa golf course. Pwede ka mag-billiard dito. Golf course yan. Tapos, dako kaya akong kwarto. Tapos, dako kaya akong TV. Say, malibat yung ko sa kadako ba? Ikaw na isa sa iyong balay, ma'am. Ako na kanisa. Ako na mga iro. Kapoy ng single. Puro ta iro. Pinili sa akong gana na ikatong taas o dila ang iro, napoy katong lapad. Kung gusto na ko itong napoy gamay rapo kay nga paspas. Iring, iring. Di ko ka nag-iring-iro na kita ko, ha? Pero kabalaka kung magkadayon ta, ako na ipahawa ta ng iro. Ipasosinan ako na. Hindi na nalog iro, mami, magkatol akong ilong sa galing, balibo. kung maabot ka sa balay, sa lakto na pagka-istorya, Alberto, mo padool ko nimo. Alberto. Ma'am, ay doon ko kayong... Kuoton rin sabi, ha? Agay. Oh my God, Alberto. Agay, ma'am. Ayaw lihok, Alberto. Nangumot, mang ayaw lihok. Ayaw, ma'am. Buak giniron. Ma'am, ayaw lagi diya. Ma'am, ayaw diya. Alberto. Nasa opisina na yung CCTV, ma'am. Wala na. Sumangil na wala na yung recorder. Uy, ang suga, ma'am. 1995 pa na naka-install. Wala na yung recorder. Pang sumangil na pandi kay Kuan Alberto. Uy, suga. Uy, medyo. Uy, nisukol Alberto. Baraga pa maka Alberto. Ma'am, ayaw lagi. Alberto. Ayaw. Ayaw na baligbari akong offer. Agay, ma'am. Alberto. Agay, ma'am. Sir Albert. Sir Al. Sir Alberto, grabe siya. Ma'am, siya grabe siya, God. Ano na po kayo pa-receive? Ano siya? Bago na po ng mga polo shirt. Wow. Grabe, sige. Bago na si Mana. Grabe na inat-inat man daw gini mong polo shirt gahapon. Ha? Siya, inat good. Congrats day, sir. Siya, congrats. Hello? Siya, congrats good. Unsa good mo eh? Kamu naman din ni Ma'am Ronaldine. Ha? Is this? Okay na, sir. Klaro kasi mo eyes nga. Nakabalo lagi mo nga sikreto raman tato. Ina niya. Alas, sir, di gin madalag sikreto, sir. Kabalo ka nagpa-tarp, biagid si Ma'am. Bungishus. Grabe. Siya. May tarpaulin? Congratulations. Congratulations to me. Tama na. Grabe sa day, pero nabuak na yun. ina sa rato eh. Alo, sir, kabalo ka, sir, tungod ana, malipayan kami sa office, kay 1 week daw siya magpa-catering. Wow. Napaka-catering? 1 week? Wow. Ang galing mo. Napugos sa mood ko ato ba eh? Ha? Okay, iyaw kong ipugos o ubuan dito sa opisina niya. Punta mo na, uy. Galing kay wak magay balaod nga ang lalaki pwede manumbong og Wow, ikaw pa lugar. Na pa lang gisiyagit na ko. Tama na. Ayaw sa gisulod. Ano? Uy, ikaw bito, sir. Pero ang problema sa balaod magod ka nang para ra gyud sa mga babae bang sayang. Pero actually di man ako siya gusto, ikaw man gyud akong gusto. Iring? Uy. Sa muka sa iring eh. Diba? Do you remember when I was talking to you? Katong bago pa. Basta in love ni Silito, mag-in-English yan na siya. Basta in love, English speaking. Itong bago pa kita nagkita, diba, yung kung nga parehas yun mo sa akong ex, diba? Ano na sa English? It the same my ex-girlfriend to you. It the same your face of my ex-girlfriend.
Wala, nahin mo ng iring may gala, oh. Nahin mo ng iring. Basta, Wiri. I don't know, di man yun ako siya, I don't like kay madam, pero lang, napugos na ko ato kay yan, magigit kong giubo ang kalit. Pero, deep inside in my heart, ikaw yun ang nasa kong kasingkas. Sir, ay nagod pag binuang Diyos, sir. Paan sa tayo? Pwede naman siguro mag-text. Okay naman kang mag-text-text lagi apon sa sekreto. Sir, kamo mong good ni mo, Ronald. Hindi na ko na sa mama. Sabi sa bayar ko na sa mama. Ang galing mo! Sir, patay taano, sir. Mawad ang trabaho. Sir, permine na ni sir. Receive na ni sir. Sweet to kaya. Sito ka ganyan mo ba? Grabe, Lee. Wagi pagka-effort ba? Isura anil ramahan. Kadang ito drama niya ihatag sa ako, galisod gid ko. Innocent of my life. Wala magay nagreklamo si Rico nga magbinayod siya. Muna manggod na siya, filmi, kaysa na mag-isugo daw. Bantog na ni Sir. Kadum na makatong birthday ni Rastitol. Na-snowber permissible ka. Gikan niya sa imo. MR. Kamulo ko padala sa letra ani na ako karon sa balcony katanaw sa golf course. Wow! Hey! Sana all. May basag pa. Actually, nakasara ko this morning kaya nasipaan ako tong duha na mo ka-hybrid nga iro. Wow! Your boss. Kung medyo nag-away may gamay kay nasuman ako sa spam. Wow! Kay beef flow pero magkita ko na andan. Pero MR napugos lagi ko ani tanan. Wow! MR o minakasal. Sunsa ka ni ba? Mabot lagi ka sa panahon nga ma-inlove ko ani niya. Kasi tanan lang wagi ingon nga na-inlove ko MR. Pero yes, ayahay akong life. Wow. Ang akong katong motor gikasan. Kung nagabok na lang nasa likod. Wow! Wanay gamit. MR, please, hindi ko sa mga angay buhaton. And so much more. More sa umaga. More. Oras natin, it's 8:52 at nagbabalik ang mga Tresila sticker puso. Check. Wrong. Kauban ang Hilas King, Brother Bernie, bitong-bitong. Siyempre, ano yung pinaka-feeling, Maria Filingero. Ang pinakahinlog agi Rico Suave. Hey, happy birthday. Okay, yan na. Sumoro to. Okay, bye. Bye. Init nga buntag mga kapamilya. Yeah, and it's a holiday. Uy, sa'yo plano sa holiday. Wow naman. Hinlo. Ay, gusto ko mauli da. Holiday man dayo eh. Mag-ayo ko sa kuan kanang mga bikes akong kids. Wow. Grabe. Kanang mag-repair sa balay. Tinood. Magpintar-pintar. I know, matul. Kabalo repair. Uy, kabalo ko. Nagtaod galing mini. Good morning da sa akong maidlot na amahan. Si Eugene Sparsky. Wow. Si Papa Eugene, kami mo'y nagtaod sa kanang kuan. Baka nabutang ibutan ni mga kahoy para tungtunganan. Kahoy. So na din so mag-screw ka na yung mga apiki. Mga banggera. Na yung mga apiki nga kuan. Na mga posisyon medyo balikog imulawas. Saan? Pak. Bisat kay kuot may gala pero kabalo biya ka na to nga mo biya na to expertise. Kanang mga kuot. Pak naging mataguma. Grabe. Sakit ang likod. Sakitan to karon sakit ka. Tiguang naging na gala. Napuksin lang yan. Naku naman. Oh my God! It's a miracle! Yun ni ba? Yun ni? Si Poopy, yun ni ba? Kung holiday sa'yo siya mabot. Sana gika ka. Nalisilito. Paano siya basta holiday? Wala mong klase. Wala yung klase mo ng senior high. Oy, speaking ko nga, si Sweet Maricar magbabalik na? Yeah, ngayong
Friday. Friday ba? Ayan. 28. Siya na po ang muhawid sa Dear M.O.R. At saka sa M-Word Chisisit Matagabi, siya na ang mga igala. Diba? Yan. Sweetest DJ. Si Maricar na ibahala sa inyo di ang mga igala. Kay kanang siyempre love advices maguna takatong last nga nagawid na ng Dear M.O.R. medyo failure yung love story. So mo nang wala. Si Minto say wala pangit siya mo advice. Ay, sorry. Mo di ay ito, no? Mo di ay ito. Lasayo, biya kayo siya karoon. At least si Maricar, di ba, gwapo ang dagan siyang love. Niagi siyang mga failures, part man na, para maka-learn, di ba? Tapos naka-learn siya, tapos nakakuha, tapos diba? nanindot ang iyang love life, ana. Nagka-family. Ang katong last yung naghawid, ana, may advice, mga saba pa usahay, ang ending, wala, pangit og love life. Satangin niyo po si Sweet Maricar ang pagbabalik nga sexy. Grabe si Maricar, morag giubo lang ni sa bata. As in. Ay, nako. Samot ka siloso ang kanan ni Bana ni. Sexy samot. Yamilicious. Sige lang kay breastfeeding na baron. Pati ang kan. Ang anak ko ang daddy. Hala. Breastfeed is still best for babies and for daddies. Yeah, no? Para malinaw ang mata. So, mora to siya. Okay, bye. Bye. Ang isa tayo problema ni ano? Si Alberto. Si Alberto, Actually, ano ba? yung problema kay nagabok na gayang motor sa Gipayo, pueblo. gikasan, tapos gitambay ra sa likod. Wala gipadagan. Way gamit. Garboso, Moto yung problema may gana. Alberto, kasi mo Alberto, matutunan mo niyang mahalin. Di na po gusto ba? Kung physical appearance lang imong problema, matutunan mo yung mahal. Mas dali matutunan mahalin yung nindot o kinaiya kaysa nindot lang ang naong. Lagi no? Pare, as we go older, I mean, ma-realize natin that beauty is just the icing of the cake. Permintigin ako na sample ng cake, no? Lagi. Wala ba ilayin? Sa ba ilayin butangan na icing? Kaning mga kagwapa, Brani Maria. Lord. Ang iring yan. Ang kaling kagwapo ni Morico. Lagi na ba Si Brother Burns ka. What's hearing ni Ayun na. Na ito yung Natakta ni Billy. Nagkakita-text, sir. Istorbo kayo. Ano na kung phone niya? Nagkakita mag-text. Okay, yan. Puro lagi to girls. Hey! Guys, saan niya? Kanina itong mga beauties. Itong mga kagwapo-kagwapa. Kani siya, kuwan na niya siya. Primero ma-attract. Mulay. Na mo approach kay kuwan. Pero ang hindi nga na kinaiya gyapon kana may importante. Pag sige na mag-uban, masumo na ba dayon, di ba? Pero ang view, kung bago pa ka sa lugar, nice ang view. Pag di na ka mapuyo, wala na. Di na ganahan sa view. Gusto siya ka mabalik sa Imbornal. Nindot ang Imbornal. Surprising. Labi sa anything ako kanang sa mata lang ni mo ma-feel is may lagi nagsugod. Sinugdanan na. Sinugdanan lagi na. Ang kinaiya ginagapon. So ako sa imo si tawa na Alberto. Kung caring man siya sa imo caring. Final. If caring man na siya sa imo buutan man sa siya o kuan. Di mo po siya kapangulatan ni mo. Kulata man pero kanang kulata nga mo sulira pa yung mata. Okay ra po. Great provider sa diana ka. Malove gini mo na siya kay kanang mga kagwapa kasiksi sa mga bana nga naminaw po karon. Kung nakita ninyo na action na po katra ka na po sexy gamay gahawak sas. Kamuta lang ninyo na. Mura na yapon lamia. Mura ng lamia. Ang importante kaniba mapuyo manigbalay, may ba ni mo alagag bata, bitaw ka nang may mo ni mo manage yung family, finances sa family, para magsabay-sabay. Kung mga tiguang ba mo, napagyapon siya para muluto sa imo o panuto pa mo. Mumatag mo sabay pa siyang mata sa iyo nimo kay iya kang mag-brew siya og coffee.
para lang sa imuha, ana. Tamuhatod pagid siya sa inyong mga anak sa eskwelahan, sa school, ana. Tapos siya pagid usahay mo kuan sa imo, mo remind sa imo sa mga emails, sa mga ingana businesses, sa mga meetings, ingana. Silingling na. Kaswerte ni Brother O, diba? Swerte. Sensitive kayo mo. Ay, sorry. Sorry, Rico. Uy. Lingin na, uy. Kailang apit na. Sige. Maratoy, sila ba? So ako sa mga brother, kung okay man yung kinaiya ko anja, padayon na diha. Yay naka. Ay nakanay mong katoy mong office mate nga lamion, sexy. Kamuta lang to. Kamuta or tanaw lang ka sa ko ano sa nga mga website karon or igna si Totit unsa nang chat group Si ninyo. Totit kabalo na Si Totit igna si kuan engineer John Michael Batilo. Pa-invite ka niya unsa nga chat group katong 4-in-1 ay ang latest. 4-in-1? Katong 4-in-1 mga naya. Grabe. Pangayo tapos i-invite lang kaniya sa chat group. So dito rin, kamuta lang, pag wala na yun. Effective gini akong bindita kay wala ko. Iniiniwang kamuta. Wa ko na invite na. Stop that! So, mara to. Mora to, alas 9. Uno na. Grabe si Master Poppy. Sunod na. So, sa'yo na si Master Poppy. Maulaw sa tanya kay overtime na ta. Lagino. Kaya salamat. Hindi na to siya ipahulat. Correct. Kini ang Hilas King, Brother Bernie, pitok-pitok. Or nasa inyo pinaka-feeling, Maria Filingera. Ang pinakahinlog, Agi Rico Suave. Always remember the laughter that is medicine. What if symptoms persist? Consult your doctor!